Lain na pod nga bakak nga pasalig ni Mayor Mike Rama. Gipasalig ni Cebu City Mayor Mike Rama nga ang tanan nga mga empleyado sa Cebu City Hall makaangkon og kaugalingon nga panimalay og di na kuno mag-abang. Matay kanindot anyo og matinuod ni iyang saad nga ang tanan nga mga empleyado sa Cebu City Hall makaangkon og kaugalingon nga panimalay o nya dili na mag-abang. Matod pa ni Mike Rama ang tanan adunay mga housing project og wala gyoy mabiyaan. Ninduta paminahon Ilabi na katong mga maapektuhan nga mga residente sa pagpatuman sa 3-meter easement sa mga kasapaan. Pagkanindot nga pasalig ni Mayor Michael Rama, panagtuo ko nga dili nasad ni matuman tungod kay hagbay ra kaayo bisaad ang mayor nga magtukod siya og mga medium rise building alang sa mga informal settlers, sa mga informal settlers para sa mga nangkalapas sa 3-meter easement, sa atong mga kasapaan, apan hangtod ron, wa pagyapon natuman iyang saad nga magtukod og mga medium rise building para ang kato mga informal settlers nato adto papuy-on. Asa naman da ito ang binilyon nga budget para sa pagpatukod og medium rise building? Asa naman da ito ang gigahin nato nga budget sa pagpatukod nato sa MRB, medium rise building, alang sa mga kabus? Di ba doon na naman to yung mga budget nga itong gi-allocate? Doon na naman to yung gitagana nga budget para sa medium rise building, asa na di ay? Kay hangtod karon wa pagyapon nagtukod. Mao ni ang nakapait sa mayor kay maayo kayo mupasalig. Maayo kayo mupasalig unya walay katumanan mga kabombo. Literal nga way klaro ang direksyon sa mayor. Literal nga way klaro, puros pagarpar. Murag gibuguan ang mayor sa mga Subuanon. Mura siya nakabinos. Mura siya gibuguan sa mga Subuanon. Kay sige siya saad unya wa jud matuman. Sige saad unya wa jud matuman. Maningil ra bading mga tao kung saaran. Mao ni ang rason kung anong daghan na ang wala makauyon sa mayor. Tungod sa iyang mga pasalig nga walay katumanan. Siging bulatik, siging pangatik. Mao ni mga hardcore nga mga politician. Saad, o nya, di mutuman. Tanawa ang iyang Singapore like Cebu City nga programa. Tanawa ang Singapore like Cebu City nga programa sa mayor. Wala gihapoy kausaban sa Cebu City. Mao lang gihapon. Nidaghan ang basura, nigrabe ang traffic, nigrabe ang ato ang mga kining baha panahon sa ting-uwan. Matod pa ni Rama nga tanan mga balay kinahanglan na ay CR. Pero hangtod karon daghan gyapon ang balay nga walay CR. Tanawon na mga balay nagpuyo, mga tao nga nagpuyo diya sa Hayalay Mambaling. Diya sa Badjawan, nga daghang mga badjaw diya, tanawon mga balay. Ang ilang ay lang hugaw ditso sa dagat. Naiuban mga pobre kayo, kabos kayo nga mga kaigsoona nato. Ang ilang balay nadapin sapa, inig mga libang dito padong sa sapa ang ilang mga hugaw. Mangihi dito padong sa sapa ilang mga ihi. Di ba? Iya man ipagarpar kaniadto nga ang mga dapat pero ang mga balay na anay mga CR. Kinsa to yang gisogo ani? Hangtod ron wa lang gyapon matuman. Matag manghatag di siyang kuan. Kanang inidoro ngadto sa tagsa ka mga panimalay. Matod pa sa mayor nga June 12, 2023, wa nay mga basura nga makitaan 24/7. Unya wa nay mga tog sa asiras o daplin sa kalsada. Apan hangtod karon nanaghan manoon ang mga tao nga mga tog daplin sa kalsada. Nanaghan ang mga buang nga latagaw nga mga tog sa asiras. Mao nang ang uban di na motuo aning mga saad ni Mayor Mike Rama kay kutobra sa istorya. Ang motuo na lang ani niya, ang motuo na lang aning Mayor Mike Rama katurang mga sip-sip nga mga empleyado sa Cebu City Hall. Ultimo gani iyang mga konsehal. Ultimo gani iyang kaalyado nga konsehal, di na motuo niya. Di na siya tuhuan. Sultian ta mo. Timan iya akong gisulti.
sultian ta mo, pipila ka buwan gikan karon na ay mga konsihal nga kaalyado ni Rama nga mutabok sa laing grupo tungod kay wa na sila kasabot sa dinad-an sa mayor.